Hello mga choy, what's up? Maayong adlaw niyo diha. Okay ra ba ka? Ako okay ra ko. Giinbitar man ko og kaon day mga idol no. So niadto ko mga idol diri sa kong iyaan sa Florissa store. Kay kilagi date anniversary sa kong lula nga igsuon sa kong lolo. So tungod kay kita medyo gutom pod timing kaayo watay kaon pa moadto ta. O try tag kaon og lechon baboy mga choy pero di pud ta palabi kay basi musaka nga atong dugo mga choy no. So kadara mga choy tapok-tapok mi dire mga choy ako pud si video-video kay wala man katay lang mahimo kanila lagi nag-vlog-vlog kunuhay ta. Nalingaw ra pud ko sa kung pag-abuta kay kanila lagi atong mga iyaan dire na participate ra pud sila sa kung pag video-video mao nga nalingaw ra pud taon ko dire mga idol kay maora magid pud taon nitong kalipay isip usa ka vlogger. Ug wa damhang niabot si Ate Florissa mga idol mao ni ang tagiya sa Florissa store dire walay laing dakong tindahan dire sa Bulak Dumanhog mga idol nga duol sa elementary school. O naara mga idol og sila pod naa dire akong mga iyaan si Tia Nini og dire si mama nako og si Ate Pabing o naa sila dire nang amay o nilakaw na sa Ate Florissa mga idol mao kay daghan manggong customer pang nagwaiting dito siyang tindahan mga idol. By the way mga idol sa gusto day mo grocery mamalit og mga lain-laing klases palitonon sama sa mga grocery mga idol no mga kangot sa mga dilata og mga bugas naa dire sa Florissa store mga idol at bang sa elementary ni siya mga idol no dire sa Bulak Dumanhog mga idol. Sa sige na kog tabi mga idol wala damhang ako murag ni busog-busog na gamay og nangabot din itong amigo dire nga sila si Aristas ug kaning usa na kong amigo pod nga ilang trabahante mga idol ug nangaon pod sila samtang ako nagkaon ng gihapon wala pa ko nahuman. Grabe mo dalag kaon si sibot kaning panalagsa ra makakaon no magsige ra pug kaon mao nga pasagdan na pug ko nila mga idol bisag siklapan na ko nila kay murag kapila na siguro ka plato kung nakaon mga idol no lami man guni magkaon tag litson mga idol niya puso ang pares mga idol kang lamia mga idol niya crispy kay ning panit sa baboy bitaw mga idol kay may pagkaluto ani mga nagluto dire mga idol sus Ginoo na lang mga idol makapanawag kag mga santos mga idol kung ikay makakaon dire mga idol no dong bor inayo lang ng litson dia dong kay daghan pa kay wala nakakaon dong ha paspas ra kay mo kuha dia dong joke ra dong ha tanaw lang sa video dong kay malingaw ka magtanaw si mong galingon dia si Tia Nini o kalma ra kay nang usa ka babae dia nga galingkod pero gatabi-tabi na og nigawas na tanang mga bot-bot mga istorya ning mga higayuna mga idol mao na kuha na lang ning gipahinayan ang mga kuan ani kay puro na gid mga bot-bot ng gawas ani ug ako gani napil na pud ko kapamutbot ani mga idol no sa tinuod lang bitaw mga idol karon ako kabalik pod og pangasay mga idol o pananda mga idol kung tawag pa dire sa Bisaya mga idol tungod kay kani laging ulawan kita mga idol maulaw ta ni mananda mga idol pero tungod og alang kay dire ako ara man po ning iyaan mga idol nga ni Ari ko mga idol kay si mama pod dire naa man pod mao nalingaw na lang pug og kaon-kaon dire mga idol bisag unas ginhawang inantos mga idol no mudugang paunta ko mga idol pero pag tanaw ko sa kamera nga video man di ko mga idol murag ulaw naman kay mga idol nga murag kapila na ko gabalik sa lamisa mga idol mang wala na lang pug ko nadayon mga idol kay respeto pug ko ninyo mga idol kay basin niya gutomon mo magtanaw sa kuha mga idol so wala damha mga idol nga busog naman lagi ning mga tao mga idol nanginom nag soft drinks ang usa si tiya dito ni adto na sluyo kay lagi manghinaw na kay nagkamantika na may ning kamot pag kinusukuso sa mga alitson ug panit mga idol ug ako mga idol nalingaw na lang pug og paminaw ani kong balak-balak ani kong iyaan reskilid mga idol kay lagi naa pod sa mga balak-balak nga nakamuan sa una mga panahon mga idol no so kay lagi ang atong mga amigo diri humanaman nanginom nagtubig o manghinaw na taoy kay atong mga kamot uwili na kayo o sama ni ini o ni inom na ni kong amigo o inom brad inom gyud inom kinahanglan gyud biyang mo inom mga idol no kay basing matuk-an niya tos tong pangkaon mga idol ba nagahuga magata o dili ato sa dili sa mekanong dito ay ang biglit sa burger saba yo protein ni break time ron break time ron sa pawara og diri na lang takutob mga idol daghang salamat sa inyong pagtan-aw mga idol no ug ayo kalimot sa pag-share sa kong video si Ibo TV mga idol daghang salamat happy watching bye bye.